Hello guys, magluto kog sudan guys. Tara guys, naglungag sa ko guys. Nagluto si Boy Bisaya. Kaya ako ramang isa guys. Ning kamot ta nga mabuhi. Guys. Ang akong luto guys kay sikwa ra guys. Sikwa kay paborito kay nako guys, gisalon ng sikwa. Ya butangan ako itlog. Dili ni siya nako sa bawan. Ups. Mo ni pagkaon ni Boy Bisaya. Is tanta sa mo dia guys ha. Magluto ko. Gusto mong mukaon akong luto guys, pag-order lang mo kay pwede man akong ipa-deliver lang. Pa-deliver lang ako. Ahoy. Guys. Grabe inita guys eh. Dayon, bumbay. Oops. Dayon. Sikwa. Sikwa. Ano ra naluto guys? Simple ra gud kaluto guys. Paborito kay nina ko gud. Sikwa gisalon dili lang sa bawan. Ang iyarang kaugalingong duga mo tubig ba? Ayan. Bitchin. Gamay lang ang bitchin kay dili makadaot sa lawas. Na asin. Gamay lang ang asin. Ang kanon. Kasi naluto ng kanon. Okay. Luto ng kanon. Pagano ba? Yeah. Shout out dai ko ni Nelro Pariha. Shout out ni Mary Chris Bihag Bugtay Tapayan sa Kuwait. Ni Sil Alatan. Shout out ni Analisa Alasas. Shout out ni Juros F. Romeral. Shout out ni Rona Surinio. Shout out ni Jima Tubil. Shout out Ima Kais. Shout out Ann Aburdo. Shout out Janet Alatan. Shout out Joshua Pariha. Shout out Alin Pariha. Shout out Step Up Pariha. Shout out James Wagas. Shout out Jumar Yungko. Shout out G Guarino. Shout out ni Shousi Nalye Abila Salomon sa Imabari, Japan. Shout out John Navarro. Shout out Mary Jean Maglinaw. Shout out Rialin Calva sa Japan gihapon. Shout out Dexter Calva sa Kalmaran, Basak, Compostela.
O shout out ni Dali Digit Bahandi. Okay guys. Shout out ninyong tanan. Thank you. Subscribe sa akong YouTube channel. Share sad. Salamat ninyo guys. Na shout out na gid kamo ha. Saon man busy kayo gid ang akong live gyud. Daghan kayo bang mag-birthday dayon lagi dayo pangimbitar. Murag gitag dakog kaon. Pero dako gud. Di lang halata. Okay, saglan akong itlog guys. Wow. Guys, oh. Tanawan niyo ang Nara guys. Ang ating sikwa ala itlog. Sikwa ala itlog. Hapit na ni guys. Sa di madugay, makakaon na yun. Okay. Bayo sa guys ha.